Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pero be honest, Brad, kung nagtrabaho ka sa London, pila magid ang salary ana kung i-convert into peso karon? Bakako na. Dili ko matutol. London. Imong ano na untol. Kumingon ka og 150,000 a month. Kung atong compute na, naro lugar ka tol sa $100 a day. Okay, times 50, times 30, 1,000. Tol, dili ko mo total. Alright. Kagi ako gani kay napoy alas 8. Yabot na nga mong pinangakulba nga batch may gala. Brother. Bubangas. Sige lang tag katawa-tawa ni. Wala gid ko kita sa unahon sa kuan ba. Kaya mga vlog ba. Karon ba'y maklaro na ka, brad? Maklaro na ka. Na-realize na ako nga kung mo share man sad mo appeal so madamay na rin. Uy, wala nag-bless. See? Oh, kisa pag yung magtuo nga batch 99 na mag-high school, bata pa gyapon no, brother. Ang iya mo kung sikreto, para may mong bata, mo tirag bata. Wala walang alanga kag guros. Ayan! Oh yeah, brother. Apas. Mo bitaw. So while waiting, nag-order mo siya tawag ani Roti. Roti. So how to eat roti? So what's this? Like a soft tortilla. Like this. Ano? Sa kabalo siya, baluan. So kartolina siya actually. Kartolina siya nga. Malasang pan. Tapos Mapalit lang niya siya asa ni sa famous sa ni sa paper station na rin siya mapalit. Wala na siya sa My national. God, di ko kapitsugin gold crest. Mahalo na ako, my God. Brown Sa paper. kagamay, sa anade. So this one, ibutan na nimo sa iyang so ito. Curry sauce. Kasi ni siya famous nga lugar. Indian. Indian food ni? Indian food. It's an Indian cuisine. What? Indian cuisine. Okay, so kana. Indian cuisine. Tapos gikuha na naman chicken curry, gikuha na mo ang manok. Yeah, yung ang manok. Freezer ba? Sa truck. Freezer lang. Freezer lang? Oh, basan ba? Freezer It with looks container. disgusting. Oh yeah, the people are here. Yo, brother. Sana, ga-climb gyapon ni siya. Bless dito. Upper na lang. O, see? Mga tiguang. Yun mo. Dito, the only one that's just blessing. In the house, baby. Yo, brother. Muna akong pinaka-first na ako nga na-classmate sa high school. Tiger. Bastos kini nga tao. Daotan kayo. Muna siya ang mga ka-introduce sa mga pornographic things. Mana? Di yun to tinuon ba? Kanil ko first din nakakuan. Hindi na ako eh. Kabalo ko sa computer pero nung ka mga flavor. Touch ba? Neil Jason Asuncion. So gi-confirm sa tanan si Neil Jason, so kinsa na si Neil Jason Asuncion. At ang iyon niya moabot. Og in fairness siya pod sa kadili itsura man niya. Uy, but in fairness siya ra pod ang sige pangoros. Nga mulhod delikado. Mga rot nga mulhod og kalit. Mga delikado. Mga tumbal ang tanan. It's a roasted. Roasted. Pero sa klaro lang ha. Ah. Ako niyon nga sinil nag-introduce. Sa balay nilang nil pero ako to nag-on. Pwede. Sa balay. O gidipinsahan ba gisalbar. In fairness gisalbar. Pero hindi nag-iya sa kuan. Yabang na mo sa aka. Oh my God! Aka video! Please comment below kung kaila ba mo sa Aka video. Ilan ang abrilyo di ba? Ilan ang abrilyo? Dili ba? Aka video, my God. Divisoria, di ba? You like it now?
Kanang abay sa dili metro Dili, ba? abay sa pharmacy. NGS, nakabot to? Oh my god, NGS. BHS. NGS Aka video, please comment below kung nakarelate mo ano. Live pa ba mo? Oh my god. Pwede na revival. Mega BHS. Oh my god. Oh, kulang pa lang me. We're just waiting for the others. Ayun, mapangka na tigulan na to. Oh, wala akong nag-ingon. Wag ko na-ingon nga batch 99 ta sa high school. Dili dito 2009. 2017. Di na po katuan ng 2017. Stretch na kayo. Ingani akong banga sa 2017. Stretch na kayo. Wala gyud ko nag-shave because sa entire life na to bay so mo na gid ang pinakabaga bay tudo na ni. Nga niabot sa atong life. Kana man gid ang mga bangason kana si Kidong. Amo di ba? Sa una wala putik-puntik. Oh my god, karon pa gini na-achieve na ingani. Ang resulta na himo ko murag karpa dili cat, catfish. Yes, sir. So maklaro na karon kung kinsa tiguang kay ang gordiron nga beer pale pilsen. Yeah, more My roti. goodness, I like this. Tagi si Jerome mo. Crispy gyapon siya. Sunog lagi yun. Ang ilang roti is crispy. So please comment below kung unsa bagay dapat ang roti. Humok-humok o gahi. Kunin siya nga ng tungat. Or humok-humok pirmiro then pagahion. Half roti, half keeping. Kiping. May roti kiping ni kiping. The couple. The couple nga nagpaibog sa two-piece. Wow! Hi, of course. Look, niwang na boy. Boss Bill. Yeah! Boss Bill. Anthony Chua, baby! Brother, musta brother? Musta brother? Pleto tanan, brother. Bay, wala mo dako, bay. Para gyapon lang. Bay, ang lawa ba ni Valencia imo? Nagiyak naman ko ba yan? Muna among batchmate nga nana karon sa London. What's the accent of London? Oy, before when you were still a baby, sika ka-admit sa polymedic. He's the head nurse of polymedic. You know we're still a baby. Ha? Islang na ba? So kung makita ninyo, mga itsura ang ako mga batchmate, no? Ambot lang ang yun mga, nganog yun ng mga, ako rin may napangit ang grupuhan. Pero be honest, Brad, kung nagtrabaho ka sa London, pila magid ang salariana kung i-convert into peso karon? Pila ang bulan? Sige. Depende sa exchange rate, depende sa nasa ka nga area. So more or less. Sa unsay position. Nurse man, nurse. Dili no, position Chief head nurse, ganun kamadaan na niya. Di naman ang ICU. mudawat. Pero dili, this is based on sa ako lang ko kaila ha. 100 to 150 per month. 1,000? Ha? Kung naka sa London. Naka sa London tol. Oh. Nasa London tol. Katong giyon ni John Hans. Mga fresh grad to tol, fresh grad. Tama. Kay kon naman eh. Kana nga veterans naman eh, with experience naman eh. Si Erwin tol, Erwin Tagoy, nganong wala ka dire? Wala. 70,000 a month. A month, 1 week ran trabaho tol, 1 week. 1 week ran trabaho tol. Oh. Ako tol nag-caregiver ko sa Amerika tol, na ako sa 150,000 a month. Caregiver na. Caregiver na. Baka ako na. Dili ko matutol. London ko na, London. Imo mo na tol. Ang oras ana tol kana na dagoy. Ale. Sige consumable. Ayaw sige kon. Kana nga porma. Ana tol na sa mga kontol mga 50 to 60 UK. Kana. Ang oras. Ayaw wala nagreact ka ba yung kagistan ko na. Aha. Mga 300 to 400,000 a month limpyo tol. Grabe. Wala na takyo. Hubog na siya. Grabe. Wala na takyo. Tapos sila pag-idua, sila doon siyang asawa. Oh. So 500,000 ang bulan? Baon, rental, Sumunit. Okay, sakto. Sakto na siya. Sakto. Naano na yun sa mga 20,000.
Mamalin ng tag-London. Sa'yo mayo mamalin ng tag-London. Chami mo! Ladies and gentlemen, ganina na mo gilibak. Gold star. Neil Jason Asuncion. Abi na mo din na mo kuan. Ay, di. Pag ako, bato de la... Mo ni siya, may gala si Neil Jason Asuncion. Yo, what's up, brother? Easy. Oy, Chami Moy, i-depende mong self, Chami Moy. Sa high school pa daw, ikaw daw mo i-distribute sa mga bold nga mga magazine. Kami mo eh. Wala ka nag-share. Ilan kung napas o rupas? Ah. Ay. Alright, nakaapas ang among kauban sa DSWD. Brother. Edit to na. Brother. Ang pangalan ng ulit dito. Edit to. Tol. Don't disturb na yung nagtrabaho, may galang. Yung nagtrabaho. Jim, on my end, I got it filtered on the day of on a Saturday, so wasn't able to view the one made on Friday. I'll have that one changed. Sige pag-check at English ka. I don't know. Not true, but wrong. Next lang but wrong. Ronald Bato de la Rosa in the house. Ronald Bato. Sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday, Tony. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy love life mo ra gid ako. Happy love life and more sex life. Wala. London, 500,000 a month. Yee! Ang best friend nga nag-share og usa ka girl. Clockwise or counterclockwise? Ang duha nga nag-share og isa ka girl. Nga dili makita sa Facebook. Alam. Mato na ko. Kaya wala na, kakornihan na. Brother, ano na? Hindi, mato na po ko. Salamat kay Mark. Anthony Chua in the house, baby, brother. Thank you very much. See you. Thank you, brother. Thank you for 2 years then, man. Thank you, brother. Thank you so much. Moto na ko, eh. Kasi mabiling kasi may mubayad.